Okay, mayong mudto no sab kanatong tanan mga higala no. Lunes na pud mga higala, start of classes sa July karong adlaw no July 29. So good morning kanatong tanan. Atong timbayaon no good morning ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata diri sa DYWC Sibulan, ang manusab ang atuang Happy FM didto sa may Actin Basay ug ang tanan yun nato ang higala nga mga kaigsuunan nga padayon nga nangalagad sa atong simbahang Katoliko mga kaparian, of course si Father Christian Durango no diha sa may Kalumbuyan ang ato sab na gawiks din ha ug manusab si Father Onisimo Durango no din ha sa Winnipeg, Canada. Ug ang tanan gyud nato nga mga kaigsuunan nga na nagpaminaw karon mga kaparian nato ang classmate mahigala si Father Obing Masyon. Kumusta na kabudi? Ang ako at mga nga to ang exorcist no, ang ato ang kining tig deliverance sa ato ang mga nagproblema kabahin niya ng mga butanga si Father kining Ronald Ablong o gingo manusab ang tanan nato nga mga kaparian. Kumusta na no? Kay manusab si Father Pipi Bingkoy no, kay duha man ni sila manggala nga gitahasan yan mo naan ang mga butanga no. Gani si Father J. Enriquez naanap po siya ng mga gitawag na itong mga tahas no nga maoy mo abag usab sa atong mga kaigsuunan kan sa nahilang bigit nga ng mga butanga nga gitawag bito nato dili man possession mura ba gihasol ba sa mga butanga ingon yan. Hala no. Hala no, maayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana gyud kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Adlaw karon nga Lunes, pizza 29 na kini sa bulan sa Hulyo o gisaulog nato karong mga adlaw mahigala ang kapistahan ni Santa Marta, Santa Maria, igsuon ni Santa Marta o gingamanusab si San Lazaro. No mo na atong saint of the day karon. Dapat sa dili pa anion na kita sa ato ang matud pa Saint of the Day, of course, no, ato na idayon mahikalan. Saint of the Day nato karon July 29, mao ang kapistahan nila ni Santa Marta, Santa Maria ug San Lazaro. Pero mahigala sa may pagtuludan nga atong makutlo gikan sa paggining mga pagtuludan nga diin ang pamilya gyud nilang tulo nung si sila close family friend ni Jesus. No, gani sa karong adlaw gisaulog nato ang gospel karon kabahin nga murabag nagmagul-anon ang pamilya sa tulo kay namatay man si Lazaro. O gani adunay mga dialogo nga nahitabo tali kang Kristo ni Santa Marta nga niingon si Santa Marta kung ania ka palang unta Ginoo dili unta mamatay ang akong igsuon. Apan nasayod ako nga bisan karon buhatag kanimo ang Dios bisag unsa imong pangayoon sa tupa hugot nga pagtuo ang anaa sa pamilya no nga Marta, Lazaro ug ni Maria. Tuod man tungod sa mao nga panghuna o nga conviction matud pa pagtuo hugot nga pagtuo nagrasyahan gyud sila no dakang kay grasya. Sumuna nga karong adlaw ang pagtulunan nga atong nakuto sa kapistahan karon sa pamilya nga Santa Marta, San Lazaro ug ni Santa Maria mao ang matud pa pagpakigiusa nagkahiusa diha sa ilahang pagpakigsuod kay Kristo. Sumaupod ka na no. Doon natin pamulungod nga the family that prays together stays together. So ato yung hawhago no mga pamilya, bana, asawa, mga anak nga maghiusa gyud sa pagampo aron nga magkabaton sila close family ties with Jesus. Okay, no? Manamod aday ka mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Nagmalampuson manghigala no ang Holy Rosary Rally. Rosary Rally nga gipasiugdahan sa the Archdiocese of Cebu al kontra sa debosyo no. Napahigayon gid nila mahigala nato nakalabayng Sabado July 27 ang matud pa ang ilahang Rosary Rally nag-procession sila nag-rosaryo nga pinanguluhan kini sa ilahang arsobispo nga si Archbishop Jose Palma. Balita mga gikan sa Vatican, mga obispo sa Fransya,
ug sa Amerika gipadayag sa ilahang matud pa mga kahimangud, no, ang ilahang kahimangud tungod sa nahitabo dito sa opening ni atong July 27 gihapon nga diin dunay ang kining ang organizer sa Paris Olympics ilang gihimo nga usa sa ilahang mga karatula ang Last Supper unya ang mga naong gipang-ilisan sa mga tao dito imbes nga sa Jesus Christ mga nawong sa ilahang mga personality dito murag ang Last Supper murag gibugal-bugalan para sa mga kaobispuhan sa France no France Conference of Bishops o ginaman usab US Conference of Bishops USCCB. Ayan, no? So, mo kana no, nipadayag sila sa ilaha nga matud pa sentimento or kahimangod sa gihimo sa Pransya. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug course ari kita sa atong catechism. Course atong catechism karon mga higala bisag way nang utana. Kumusta na da no nga to higala nga si Brad Jones Manaban, no? Kanang maingon bitaw tang unsang oras karon bisag way nang utana. Si kuan man kauban nato sa buhat si Brad Jones Manaban. Jones, kumusta naman ka Jones? Kini si Jones mahigala Diyos don bay kay ni. Nakabantay ka sa iyang programa mahigala. Sa sister nga ato ang sister ang ato bitaw nga lain nga estasyon. Sugod na siya gaampo gina. Diyos don kay ni butana. Sa gingunaan na rato di si Jones kasi aw kayo no kana bitang og sa ato pa na sa English pa na witty kayo pero magampo ba gyud sa paraber siya mosugod so makatawag kita makaingon kita nga kuan kita relihiyoso kay ni si Jones abi na may gala Roman Catholicism gihapon ta nya ang ato ang topic karon papacy no papacy gihapon no. The papacy is an additional source of authority for the Catholics. No, sa ato pa ang otoridad sa kaobispuhan sa kining sa Santo Papa usa-usab sa mga gikuhaan nato no og otoridad sa pagpanudlo ang papacy ang posisyon sa pagka-Santo Papa. Although nga dunay uban nga mukuha sila sa ilaha mga pagtulunan gikan sa Biblia o sa tradisyon pero doon na pagilain no kining gitawag og magisterium nga pinanguluhan sa atong talahurong Santo Papa. Muna gitawag itong papacy. So doon ay mga panagdebate na the primacy of Peter. No, kabahin sa kining problema, kabahin sa pag-ila kang Saint Peter as the first pope. Ayan, no, nga matud pa na dili man gyud ko no mabasa sa Biblia. Ano. So you know what kining gong kuan kinibitaw kining sa ato abang patulon ang Katoliko dili man gud Biblia tanan may atong gikuhaan pasi do na man gud kita mga gitawag bitaw nato og magisterium no nga maugyoy mo maghatag usab og kining gitawag bitaw nato sa in English o kana ba authority no o gani kun atong tan-awon diri sa kining Mateo kapitulo 16 versikulo 16 Mateo kapitulo 16 versikulo 18 hangtod sa 19 busa sulti gina niya si Pedro busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Kato pa sa pagtugod ni Kristo sa simbahan, no, iya kining gipakisama sa usa ka balay. No, isa kining gipakisama sa usa ka balay na tukuron. Unya kung balay gani, no, aduna gina siya pundasyon. No, dili mahimo nga ang usa ka balay walay pundasyon. Muna nga ang nahimong pundasyon sa simbahan nga gipakasama sa atong Ginoong Jesucristo og kining usa ka balay nga gitukod mao ang mga apostoles, no? Kay matud pa diya sa atong Ginoong Jesucristo sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 14 nagpili siya og 12 ka mga gitawag niya og apostoles miingon siya kanila gipili ko kamo aron makiguban kanako unya ipadala ko kamo aron pagwali
ug makahatag ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini no gipili ni Hesus ang pundasyon sa iyahang kining gitawag og kanang simbahan, ang iyang gitukod na simbahan. Ang pundasyon gyud mao ang mga apostoles. Unya sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19, partikular nga gihatag ni Hesus ang usa ka katungod ngadto kang Pedro, no, Saint Peter. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. Sa pa ingon sa ang imong idili, sa pa authority. Sa pa nahimo siyang first among equal sa mga apostoles. Pero doon na siya authority nga gihatag. Kiniingon man si Kristo, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kato pa doon na yun siya authority nga mas labaw kaysa mga apostoles. No, nga naman, mingon man si Kristo nga ihatag ko kanimo ang mga yawi. Ayan, no? So muna nga, kining mao nga katungod, usa sa mga basihan nato nga ang nahimo yung nga ang gitugyanan gyud no ni Kristo sa paggiya sa iya sa simbahan kansang pundasyon mao ang mga apostoles, no, mao ang mga apostoles, mao gyud si San Pedro. Kaya kung atong basahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18, 19 hangtod sa 20, miiduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, ug tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang akong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa ang mga apostoles aduna gyud katungod nga gihatag si Kristo, no, pagpamunyag ug ingon man usab pagpanudlo. Unya sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15 sa 18 mao kini ang atong mabasa. Human nilang pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga? Ug siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya, miingon usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Ug si Simon Pedro mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon na usab kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon na usab kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? O si Pedro miingon, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sa ato pa, si Saint Peter, doon nagyoy matod pa importante nga papel alang sa mga apostoles o gani mismo sa iya sa mga katawhan sa Dios. Nga naman, tungod kay doon naman siya tahas nga personal gyud ha, personal, wala na ingon nga atiman na ninyo, ingon siya pag atiman na nga sa ato pa naapil sa pag-atiman ang iyang mga kaubang apostoles. Sa ato pa kiniingon man siya nga atiman na ang akong mga karnero. Sa ato pa kalakip na ni ana ang kauban niyang mga apostoles ug ang mga katawhan. Sa ato pa si Saint Peter nahimo siya nga pinakauna sa mga apostoles. Gani si Saint Peter mo gitugyanan ni Kristo sa pag-atiman siyang mga kauban ng mga apostoles, no, o ingon man usab sa mga tumutuo. Ingon man si Kristo nga atiman na, no, niingon man siya nga atiman na ninyo, maingon siya nga Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sa ato pa apil na ni ana nga giatiman ni San Pedro ang iyang mga kaubang apostoles ug ang uban pang mga Kristiyanos. Muna nga nahimo siyang pangulo sa mga apostoles. Klaro ba? Wala man niingon ang Ginoo nga atiman na ninyo. Ingon man siya niya, giingnan man siya nga atiman na sa ato pa individually, no? Pero kining maong mga katungod iya pong gipaambit gihapon sa iya mga kauban.
no? Iya gyapon gipaambit kay pangulo gud. Ato pa pwede siya nga pwede kay niya nga iyaha nga tawgon o kanang ihatag ipaambit po kasi may pangulo man iyang gipaambit po sa mga kauban ang maong katungod ugali dili lang sa mga kauban na niya kung dili ngadto sa mga pinili kini mga obispo karon sa pangutana man nga gitawag man siya Santo Papa. Of course natong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 15 kay bisan pa kun kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo Jesus usan lamang ang inyong amahan kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus naghimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kaninyo sa ato pa nahimo nga amahan ang mga Santo Papa tungod lagi kay kining tungod kay nagdalaman sila no kay gani si Peter became the first bishop of Rome no kay siya man lagi ang una gyud no siya man ang matud palagi nahimong pangulo sa mga apostoles. And of course, the term Pope was originally applied to all the bishops in the West. Kato pa sa ang term nga Pope, no, apply na sa tanan nga mga obispo, sa tanan nga mga gitawag natong obispo sa kasadpan, no, kasadpan dili sa Silangan o West, kasadpan man na. No, unya sa 1073 si Pope Gregory XVII restricted its use to the Bishop of Rome alone, no, conforming a practice that had existed since the 9th century. Sa ato pa ang sa una di ay no ang tanan nga mga obispo no gitawag nila og papa. Kitungod lagi ni ining giingon ni Saint Paul nga nahimo akong amahan sa inyong gitawag o nahimo akong amahan tungod sa akong pagdala sa pulong sa Dios diha kaninyo. Pero pag-abot ni Pope Gregory XVII aron dunay distinction gihimo niya nga ang magdala na lang gyud sa pangalan nga Pope mao ang Bishop of Rome nga mao ang Santo Papa nga mao ang sumusunod ni San Pedro ang obispo sa Roma. Ano klaro ba? So dito magsugod sa 1073 nga ang paggamit sa pulong nga Santo Papa sa mismong Santo Papa alone. Kay matud pa sa ato ang history book before kuan pa ang tanan nga mga obispo sa kasadpan sa West no gitawag nilang Papa. Pero pag-abot ni Pope Gregory XVII iya nang usog gihimo niya nga matud pa kuan kanang gitawag og ang obispo na lang ang Bishop of Rome mao na lang yun ang tawgon nga Papa or Santong Papa. Klaro? Ano? So na no kay nakakita ako sa kining gitawag og kining debate ni Father Darwin Gitgano ngadtong usa to ayunting ba to? Ayunting ba to? No? Bahinting mo siguro to no niya mo nahimo nilang topic. So kining ako dugang-dugang na lang sad ni. Dugang-dugang na lang sad ni. Of course, na nahinganlan gyud ang Pope nato 1073 pero gi-practice na nila, no? Kay nga naman before na formally nga ang Pope siya ra gyud may gitawag ana ang mga obispo sa West sa kasadpan gitawag na nila Papa. Pero aron adunay distinction si Pope Innocent VII, no? Pope Gregory XVII iyang gi-designate ang Pope na Santo Papa para ra gyud sa obispo sa Roma ni adtong 1073. Klaro? Ano? So natubag naman to ni Father Gitgano ang mga pangutana pero kining ako dugang-dugang nga lang sad ni. No? Okay. Believe sa ko ni Father Darwin, no? Maayo kay siya nga mo bat-bat usab sa pagpadalipod sa atuwa nga kining gitawag nato og kining sa atong gitawag og pagtuong Katoliko, no? Thank you very much Father Darwin ha. Okay, believe sa ko nimo Father Darwin, no? Mayo kay ni siya nga mo kining mayo kay si Father Darwin manalipod usab sa atong pagtulunan nga Katoliko. Thank you very much, no? Yan po nato ha si Father Darwin Gitgano sa iyahang matud pa krusada, no? Sa pagpanalipod usab sa atong Katolikong pagtuo patok sa mga nagsupak ni. Salamat o mayong mudto Pilipinas.